Sumoki ni ang mga pipila kama kinanglan nun aron ta maluwas. Kinanglan kita magkuha og tukmang kahibalo sa Dios. Tungod kay kini atong mabasa sa Juan 17:3 nag-ingon nga, kini nagkahulugan og kinabuhing walay katapusan. Ang ilang pagkuha og kahibalo kanimo ang bugtong matuod nga Dios og sa usa nga imong gipadala si Jesucristo. Si Apostol Juan naghisgot nga magkuha og kahibalo kang kinsa sa bugtong matuod nga Dios ug sa usa nga imong gipadala nga mao si Jesucristo. Kay kun atong matikdan sa panahon sa yutanong ministeryo, ang anak sa Dios kanunay nagtumong sa pagtagad ngadto sa iyang amahan ug dili sa iyang kaugalingon. Wala gyud siya nangangkon nga mao ang Dios nga labing gamhanan. Sa daghang okasyon, gitan-aw ni Jesus nga ang iyang kahimtang diha sa kahikayan sa Dios pinaagi sa pag-ingon nga siya ubos sa iyang amahan. Gani si Jesus mipadayag sa Juan 14:28 nga ang amahan labaw pa kay kanako. Ang imubang iglesia nagtugdo kanimo sa matuod nga relasyon tali sa Dios ug ni Kristo? O ikaw ba gipatuo nga si Jesus mismo ang labing gamhanan ni Dios? Nan ang imong kaluwasan nagdepende sa pagbaton ug tukmang pagsabot. Sa pag-ampo sa Ginoo, si Jesus nag-awhag sa iyang mga tinun-an sa pag-ampo nga niingon, balaan nun unta ang imong ngalan. Mateo 6:9. Ang kadaghanang hubad sa Biblia nagtago sa ngalan sa Dios nga naghubad ni anang dagkong litra nga Ginoo. Apan sa karaang kopya sa daang tugon ang ngalan sa Dios makita kapin sa unom kalibo ka beses. Busa ang Salmo 83:18 kana atong mabasa, aron ang katawhan mahibalo nga ikaw kansa ngalan mao si Jehova. Ikaw ang labing hataas sa tibuok yuta. Gitudluan ka ba sa paggamit sa ngalan sa Dios nga Jehova? Kun wala, ang imong kaluwasan namiligro. Kay ang tanang nagatawag sa ngalan ni Jehova maluwas. Mabasa ka na sa Buhat 2:21 or pwede nimo siyang itandi sa Joel 2:32. Mauto siya ang pipila katubag sa bahin sa pangutana nga sa unsang paagi man ta maluwas. Kung gusto mo dugang informasyon, inbox ko ninyo or mag-comment mo kay andam ko nga muabi-abi sa inyo ha. Daghang salamat ug diri na lang sa kukuto maayong adlaw sa inyong tanan.